Yes, mayong palis no kanatong tanan. So ani ana usab kita mga higala featuring Genre TV no sa Shareable Yunes PS ang ato ang vlogger nga PNCO diri sa Shareable Yunes. Ako di ay si PSSG Lovely Butol, usa ka assistant WCPD diri sa ato ang lungsod sa Shareable Yunes no sa PNP section. Ato ang paghisgutan karon kung unsa ang mga accomplishments nato og mga pahimangno isip usa ka women and children desk protection PNCO. So unang-una aduna kita mga accomplishments nga ano nakita or nabuhat diri sa atong station, ilabi na ang pagpasaka sa mga kaso, ilabi na sa mga abuse nga mga babae, kababayenan o mga bata o diri sa atong lungsod. Nya aduna na sad kita mga nasikop no nga mga perpetrators nga nagbuhat ni ining maong pagpang-abuso. Unya isip mga accomplishments no diri sa Shareable Yunes Police Station mga higala, aduna kami gipahigayon no nga programa diri dili lang sa ato ang lungsod kun dili katibuk-an ni sa PNP organization aron pag hatag og mga information or information drive no sa mga ginikanan ilabi na sa mga kabatan-unan karon nato nga anaa sa hilig og mga social media. So aduna kita giingon nga project kana BES o bisita eskwela no kami ang mga PNP personnel sa Women's Protection Desk. Mubisita kami sa mga schools, different elementary or high school diri sa atong lungsod aron paghatag og mga impormasyon kabahin sa mga anti-bullying act ug kaning pagkuan pagpang-abuso sa mga bata ug sa mga ginikanan aron mahatagan sila og mga information nga kung unsay angay nilang buhaton kung ugaling man makahinagbo sila og mga sitwasyon sa pagpang-abuso. Aduna sad kita yung mga project wanas kung ang ato ang mga recipient ani is ang mga ginikanan no sila may atong i-orient sila may atong hatagan or information kung unsay angay nilang buhaton kung in kaso aduna sila yung mamatikdan or aduna sila mahibaw-an nga mga gipang abuso nga mga kababayen-an nga maglisod sila og sumbong og sugyot dire sa awtoridad no mao kining giingon nga VAWSI advocacy kaning violence against women and children no nga atong gipahingusgan gyud karong panahon na ilabi na kay hapit na ang Women's Month karong March no sunod bulan magsugod na sad kita og Women's Month. So angayan gyud nato nga pakadak-an kini nga programa kay kita mga kababayen-an gihatagan og bili sa ato ang unsa man komunidad kay tungod ang mga babayi no huyang mao nang gitagaan ta og special nga privilege og special nga katungod no diri sa ato ang community. Unya kabahin pud sa mga kabatan-unan karon no pahimangno lang gikan sa WCPD nga kuan WCPD desk mo gipahimangno nga ugi pa gikanunay namo nga gi orient nila nga dili ta magpalabi no sa social media kay dinha ta makakat-on og mga di maayo no nga mga buluhaton ug mga ginikanan responsibilidad sa ninyo nga tan-aw ninyo ang inyong mga anak kung unsa na gipangbuhat nila diha sa ilahang mga social media page sama sa Facebook sa mga TikTok kung unsa pa inyo nang giyahan ang inyohang mga bata ug dili ninyo pasagdan nga magsige ra sila og tutok ug babad sa social media inyoha sa gaydan kung asa ug as unsa nga site ang angay dapat nila nga sudlon kay daghan kaayo nang abuse nga nahimo ang social media sa atong mga kabatan-unan. So kung aduna kamoy mga nahibaw-an no nga mga abuse or mga kuan sa mga problema diha sa inyuhang barangay ilabi na kabahin sa pagpang-abuso sa mga ginikanan o sa mga bata, feel free nga moari mo sa istasyonan or text sa atong hotline number aron mahatagan natong solusyon kining problema sa ato ang pagpang-abuso sa mga bata o sa ato ang mga kababayen-an. So maayong palis o mahinaot mi sa inyong pagsuporta kanunay kanamo. And mga higala,
please follow our FB page, no? Shera Bulyunes MPS. And don't forget to subscribe, like, and comment and share sa YouTube channel, Genre TV. No, ako ng classmate ha, Genre TV vlogger na diri sa Shera Bulyunes. Ayaw ninyo kalimti. Daghang salamat, umayong palis sa tanan.